Adlaw kaninyong tanan sa mga makakita niining video sa ako ang Facebook. So karon gusto ko nga mo share sa pulong sa Ginoo kaninyong tanan. So sa dili pang tanan magampo kita. Langit nung amahan, nagaampo ako, nagaduol sa imong ngalan. Pasilua kami sa among mga sala. Ang ako Ginoo, gasi kami sa imong hamiling dugo. Salamat nga paminawan namo ang imong mga pulong ining mga oras ug kahigayunan karon. Lamtagi kami, pinaagi si mong balahang espiritu, ug tugutan mo nga ikaw makigsulti ka namo, pinaagi si mong gahom, sa ngalan ni Hesus nga among maluluwas. Amen. So, advance, maayong Pasko, kaninyong tanan, nga makakita niini. So, ang ato malandungan sa pulong sa Ginoo, dini nato makita sa sulat ni Apostol Juan, Kapitulo 1, versikulo 1, ngadto sa 14. Akong bagabasahon, ang pulong nga naghatag sa kinabuhi. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na, ug ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios. So kad pagayod sa sinugdan, ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan, ug walay bisan unsa sa tanang mga binuhat nga dili pinaagi na buhat kaniya, nga si Hesus. Diha sa pulong ang kinabuhi, ug ang maong kinabuhi, mao ang kahayag sa mga tawo. Ang kahayag nagdanag diha sa kangitngit ug wala gayud makapildi niini ang kangitngit. Ang Dios nagpadala og usa ka tawo nga gihinganlag Juan aron pagsaksi ngadto sa mga tawo mahitungod sa maong kahayag aron ang tanan nga makadungog sa mensahe ug motuo. Si Juan dili mao ang kahayag apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Ang matuod nga kahayag mianhi sa kalibutan aron ang tanan mahayagan sa kahayag. Ang pulong dinhi sa kalibutan pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan apan ang kalibutan wala gayud moila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan apan wala siya dawata kanila. Apan kadtong midawat o misalig kaniya sila gitagaan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. Nangahimo silang mga anak sa Dios, dili sa hunong pinagi o pagbuot. Ang Dios mismo mao ang naghimo kanilang iyang mga anak. Ug ang pulong nahimong tawo, ug mipuyo uban kanamo, puno sa grasya ug kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Akong basahon kini sa English pod nga version. John chapter 1 Verse 1 to 14. The word of life. In the beginning, the word already existed. The word was with God, and the word was God. From the very beginning, the word was with God. Through him, God made all things. Not one thing in all creation was made without him. The word was source of life, and this life brought light to people. The light shines in the darkness, and the darkness has never put it out. God sent his messenger, a man named John, who came to tell people about the light, so that all should hear the message and believe. He himself was not the light, he came to tell about the light. This was the real light, the light that comes into the world and shine in all people. The Word was in the world, and though God made the world through him, yet the world did not recognize him. He came to his own country, but his own people did not receive him. Some, however, did receive him and believe in him. So he gave them the right to become God's children. They did not become God's children by natural means, that is, by being born as children of human father. God himself was their father. The Word became flesh and became human, being and full of grace and truth, live among us. We saw his glory, the glory which is received as the Father's only Son. The Word of God. Mga kaigsuunan, kita karon nagapadulong sa pagsaulog sa natauhan sa tuang Ginoo. Bisan wala gi particular nga day nga 25 gud nga giingon nga natawo ang Ginoo, pero ang importante nga makita nato nga ang kahayag nga Dios nga maoy nagdanag sa tuang kinabuhi atong makita. So, ingon pa diri
sa pulong nga gisulat ni Apostol Juan, sa sinugdanan mao ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So in the Greek version, original writing says, in arche in hologos kay proston theon. So, yung pasinugdanan pa nga giingon sa Ginoo, mao ang pulong, mao ang Dios, ug ang pulong nahimong Dios. So mao nay pinaka-meaning nga nianhi kita dinhi sa nianhi kita niining maong pag-celebrate pagsaulog niining kapaskuhan nga gihandom nato ang Dios nga nagpakatawo dinhi sa kalibutan para makaangkon kitag kahayag. Atong hisgutan nga ang pulong nga naghatag sa kinabuhi nga mao si Hesus. So gimingaw pud ko diha sa pagsaulog sa Pasko diha sa Pilipinas. Dunay simbang buntag, naay simbang gabi, naay pangaruling nga dili gid kay nimo makita dinhi sa lugar nga ni ako. Pero ang pinaka-importante, ang pinaka-essence kay nato nga atong sa ulugon ang kalipay diha sa pagdayeg sa atong maluluwas nga si Kristo nga nagpakatawo dinhi sa kalibutan. So ang kalibutan po karon na malipayon nga sa pagkadaog sa ato ang Miss Universe nga si Pia nga murag nasipiyat ang pagbasa sa host nga gihatag unta sa Colombia pero ang Pilipinas di ay mo ni daog. Murag ani nga nahitabo nga ang kahayag ni anhi sa kalibutan apan ang mga tawo wala kaayo makarecognize sa tinuod nga kahayag kay nasipyat sila kay sometimes ang tawo napokus sa Christmas light, napokus sa Christmas tree, napokus ni Santa Claus, napokus sa uban ng mga party ug dili kay nato makita ang essence sa tinuod nga pagsaulog sa Pasko. Kung dili di ay ang tinuod nga pagsaulog sa Pasko sa kamatuoran nga angayan nga maanha sa tong kasing-kasing nga ang tinuod nga kahayag nga mapuyo sa tong kasing-kasing nga mao ang ato ang Ginoo nga Hesukristo. Gaingon pa diri sa part dinhi sa Biblia nga ang kalibutan na buhat pinaagi kaniya kay siya ang kahayag nga siya ang suga sa kinabuhi ug ang kangit-ngit ni try sa pagpugong niini nga ano makita nga si Satanas mangita gisag pamaagi nga ang tawo dili niya ma-recognize si Hesus nga tinuod nga kahayag sa iyang kinabuhi tungod kay kung sa dihang mabati nimo ang tinuod nga kahayag, ma-feel nimo ang tinuod nga kahayag sa kinabuhi nga si Hesus nga mudanag sa imong kinabuhi, makita nimo ang tinuod nga direksyon sa imong kinabuhi. Makita nimo ang paglakaw diha sa kahayag nga imong makita. Mura ba sa tawo nga kung ngit-ngit kaayo wa kaya mo'y suga, way plaslat, way kurinti, magkabangga-bangga ka. Ang tinuod nga meaning sa Pasko nga sa dihang makita nimo ang tinuod nga kahayag nga si Hesus diha sa imong kinabuhi. Hayag ang imong kinabuhi nga bisan dunay mga problema, dunay mga kabugat, dunay bagyo nga labi na karon nga nihapak diha sa Pilipinas, dunay bagyo bisan maglibog ka ano unsa nahitabo sa world peace nganong ang France nga usa ka peaceful kay nga country gibombahan daghang nangamatay dunay mga tawo nga mga dautan nga mutry pagpugong kanato sa atong pagsaulog sa kahayag nga si Hesus para ma-divert ang atong kasing-kasing sa mga problema. Apan ningon si Hesus, tutuki ako kay nianhi ako nga kahayag, ako ang Emmanuel nga uban kaninyo ang Dios nga magdanag sa inyong kinabuhi. So muna nga kita mga igsuon sa ato ang kaugalingon. Tan-awon nato ang giingon sa ato ang Ginoong Hesus. Niingon sa diri nga nianhi siya nga sa verse 10, og ang pulong dinhi sa kalibutan pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala kaila kaniya. Nasumbaga ang kalibutan na natagaan og ubang perspective nga dili niya nailhan ang tinuod nga manluluwas sa iyang kinabuhi. Tungod kay ang tao busy. Ang tao mas busy sa mga butang nga yang gipangita sa iyang kinabuhi. Apan when we stop, nasa dihang muhunong kita,
ang matuod nga kahayag, in verse 9, ang matuod nga kahayag, mianhi sa kalibutan, aron ang tanan mahayagan. No, aron ang tanan nga makakita sa kahayag, diha sa iya nga kinabuhi. Aso, sa ato ang kinabuhi, nga gubot, nga dunay mga panahon nga gubot ang ato kinabuhi. Gusto sa to ang Ginoong Hesus, nga makit-an nimo siya. Ang iniining Pasko karon, nga ato ang gihandom, nga bisan naigo og bagyo, bisan walay bugas, bisan o naa sa mga kalisdanan, hinumdumi nga ang tinuod nga kahayag sa ato ang kinabuhi naa si Hesus. Unsa man kabugat ang atong problema nga daw muhunong na ta, mo gikapoy nako sa kuang kinabuhi, gubot na kayo, just stop, hunong ug pamalandungi ang tinuod nga isin sa kahayag ni Kristo diha sa imong kinabuhi, nga danagan kaniya sa iya ang gugma. Kaya niingon pa diri sa verse 12, kadtong nidawat ug misalig kay Hesus, sa tuang Ginoong Hesus, gitagaan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. No, so sa dihang nisalig kita, nidawat kita sa tuang Ginoong Hesus, ma-celebrate nato ang tinuod nga presensya sa Pasko, sa atong pagdawat kaniya nga siya natawo sa tuang kinabuhi, nga siya na nahimo nga regalo nga dili wagta nga regalo sa tuang kinabuhi. So, mahimo kitang anak, nahimo kitang mga anak sa Dios, ang mga anak sa Dios nga puno sa kalipay. So, mauna ang ato ang makita nga gihipakita sa tuang Ginoo nga siya ang atong saligan sa mga problema, mga kabugat, mga kalisod nga atong giatubang, mapaasa man ka nga parte sa kalibutan. Mapaasa man ta dapit mapa Pilipinas, mapa Mindanao, mapa Cebu, ug asa man ta nga parte sa kalibutan. Hinumdumi nga si Hesus ang tinuod nato nga kahayag nga mopuno sa atong mga kulangon. Kay siya ang suga sa atong kapaskuhan. Siya ang suga nga atong giselebrate sa ato ang kinabuhi, nga samtang kauban nato siya. Kay siya ang tinuod nga Emmanuel. Nagiingon pa diri sa Biblia, no, sa Mateo kapitulo sa verses nga atong makita nga ang atong Ginoo nga matawo na Mesiyas nga muanhi dinhi sa kalibutan. Makita sa Mateo kapitulo 1 versikulo 22, giingon pa diri, ug kining tanan mahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. In verse 22, verse 23, ang usa ka putli ug batan-ong babayi maburos ug manganak ug batang lalaki ug hinganlan niya Emmanuel nga sa ato pa uban kanato ang Dios. In English, now all this happened in order to make come through what the Lord has said through the prophet. A virgin will become pregnant and have son, and he will be called Emmanuel, which means God is with us. No, ang Ginoo uban kanato. So, mga kaigsuunan, ikaw karon sa imong kinabuhi, wa man nimo makiti ang kahayag. Wa ko kabalo sa imong problema karon. Unsay kasakit nga imong gibati. Tuhuy si Hesus nga matawo diha sa imong kinabuhi. Dawata siya nga manluluwa sa imong kinabuhi. Ug sa dihang tuhuan nimo siya, magbasol ka sa imong mga sala. Kung unsa man ang nakapaluya kanimo, unsa man nakapag-uol kanimo, kun walaan ka paglaom, wala man kay regalo, dawata si Hesus nga regalo sa imong kinabuhi karon. Ug kung ready ka, ubanigo sa pag-ampo nga ablihan nato ang imong ang kasing-kasing harian sa Ginoo. Ingon siya, andam si Emmanuel, andam ang atong Ginoong manluluwas nga mudawat kanimo og tagaan kanya kahayag diha sa imong kinabuhi. Tuhuy siya diha sa imong kinabuhi nga siya namatay ug nabanhaw ni anhi sa kalibutan para makaangkon tag kahayag ug tinuod nga kalipay ug kaluwasan nga gikan kaniya. Kung ready na ka, sundi ako sa pag-ampo, mag-aampo kita sa Ginoo. Mag-aampo kita. Og paingon ako si gamitan lang ang imong ngalan, isulti ang imong ngalan. Samtang sundan ko nimo. Gampo ta. Langit nung Amahan, gisimba ko ikaw. Gidahig ko ikaw. Ako si, isulti ang imong ngalan, nidawat kanimo Ginoong Hesus. Ug nituo kanimo na ikaw ang akong manluluwas.
Gikan karon Ginoo, mupuyo ka sa akong kasing-kasing. Pinaagi sa imong balaang espiritu, pasaylo ako, Ginoo. Limpyuhi ako sa akong kalapasan para mahandom na ako, Ginoo, ug makita ang tinuod nga kahulugan sa Pasko, sa ako ang kinabuhi. Tabangi ko, Ginoo, nga biyaan ako ang tanang kalapasan nga nagahari diha sa ako ang kinabuhi, nga maglakaw ako sa bag-ong kinabuhi nga uban kanimo. Ug gikan karon, Ginoo, ako kang alagaron samtang buhi pa ako. Hantod, Ginoo, nga ipaila ka nako sa mga katawhan nga ninahanglan kanimo. Salamat, Ginoo, sa kaluwasan ug kinabuhi nga imong gihatag sa cross, ug salamat sa imong pag-anhi sa kalibutan aron nga mahimo kang, Ginoo, magpuyo sa akong kinabuhi kay ikaw ang tinuod nga Emmanuel nga nagpuyo sa akong kinabuhi nga uban ka nako sa kanhunay. Kanimo, Ginoo, akong gisalig ang tanan sa ngalan ni Hesus. Amen. So congratulations, nadawat nimo nga pag-ampo, hinumdumi nahimo kang anak sa Ginoo, tagaan kag katungod sa Dios nga mahimong anak niya. Ug pangitaa sa Hesus, pinaagi sa pagbasa sa pulong sa Ginoo sa matag adlaw, basaha ang Biblia. Di mao kanay love letter nga dihatag diha sa Ginoo kanimo. Ug pag-ampo, di pa ka matulog sa imong paglakaw, pag-ampo sultiya siya sama sa imo ang best friend. Kay nakadungog siya, kay naa siya nagpuyo nga naa kanimo. Ug adto simbahan, pagsimba, kay diha nimo madungog ang mga wali sa pulong sa Ginoo, sa kasimbahan nga nagtudlo sa pulong sa Ginoo. Ug kung naa ka sa Pilipinas, open nga makaanha ka sa tanang mga United Methodist Church nga naa diha sa Pilipinas ug sa Iligan ba, na diha sa Tubod, sa Davao, sa Katedral, ug sa daasa pa nga parte ug tanan nga mga simbahan nimo makita nga angayan ka nga mugro diha sa imong kinabuhi. Naa nagtawag ng Ginoo diha kanimo. Duula siya sa imo ang kinabuhi. So tanan nga makita dinhi nga mga pulong sa Ginoo diha sa linamon. No, dinay simbahan po diha. Kung nakasalanaw dinote kung makita nimo kini. So pangita lang ang pulong sa Ginoo ug makita nimo siya nga kahayag. Ug kung duna kay mga gustong ipaampo, just log on diha sa akong Facebook ug ipangutana lang ang aron diha nga padayon ta magampo. Kini si Pastor Rodrigo Kamingawan Jr. o Pastor John nga nagawali sa pulong sa Ginoo ug hinumdumi nga mahal ka sa Ginoo. Advance Merry Christmas o congratulations sa Pilipinas nga nidawog sa Miss Universe ug ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. See you next time, guys. God bless.